Maayong buntag ninyong tanan. Maayong piyesta dinhi sa Tabog Pitos. May pista. Mamakpa kuno ta palihog. Ay mosamutag kaluya. As I grow in age, nagkadaghan ang akong mga kaila. Nagkadaghan ang akong mga higala. Ang uban nahimo gyud nakong mga suod. Ug ang uban dili kayo tantong. Dunay nahimong mga close friends. Ug ang uban gitawag na kog mga casual friends. Kadtong mga close friends mao ang midawat kun kinsa ako. Mihatag og panahon sa pag-ila-ila kanako. Kadtong mga tao nga wa gyud makaila nako, moingon dayon na sila nga strikto kuno ko. Apan kadto yung nakaila nako, moingon gyud sila nga hanggaw sa diay ko. Kadtong mga casual friends, mao kadtong igo lang sa pag-ila-ila o nakaila sangan kanako. Mga igsuon, we may now ask ourselves, are we a close friends or casual friends of Jesus? Nangutana ko niini mga igsuon tungod kay sa Ebanghelyo, si Kristo miingon man, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Kunwa ta malimot mga igsuon, bisan gani ang atong Ginoong Kristo sa wala pa siya magpasakit. Nangutana gid sa kang Simon Pedro, Pedro, do you love me? Nangutana sa kang Pedro, dili lang kay makausa. Apan nangutana gyud siya kang Pedro, kung nahigugma ba si Pedro kaniya, dili lang kay makausa, apan makatulo nga higayon. Mga muingon gani tagsuod nga higala. Usa may pasabot anang pulong higala. Kana kunong pulong higala, duha na siya ka pulong binisaya nga gitipon. Ang buti pasabot sa higala, hinigugmang kaila. Munang nangutana ko mga igsuon, are we close friends to Jesus or we are just casual friends? Dag nga tao nga nakaila, kinsa ang Ginoo? Bisan kinsa mga igsoon imong pangutanon, mituo sila Ginoo, nakaila sila Ginoo. Ang pangutanag, nahigugma ba sila o nahigugma ba kita sa Ginoo? Angay nga atong ipangutana kini karon sa atong kaugalingon. Are we close friends or just casual friends of Jesus? Midawat bagayod kita kaniya or igo lang kita nga nakaila kun kinsa siya. Everybody knows God, but not everyone accepted God in their lives. Daghan kanato nakaila kun kinsa ang Ginoo, apan wa gyud ta hingpit nga nakaila kaniya. Kay lagi niingon man siya karon sa Ebanghelyo, kung tinuod gyud mong nahigugma nako, nan tumana ninyo ang akong mga sugo. Mga igsuon, si Jesus miingon sa Ebanghelyo, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo.
Kini manggong mga pulong nga gisulti sa atong Ginoo mga igsuon, mao manggod ni pag-andam niya sa iyang mga tinun-an tungod kay siya dili man magpabilin hangtod sa hangtod dinhi sa kalibutan. Musaka man siya pagbalik ngadto sa langit. Mubalik man siya ngadto sa iyang amahan. O gani, kung nakabantay ta mga igsoon, kung makabantay ta, sunod Domingo, we will be celebrating the solemnity of the Lord's Ascension. Ang pagsaka ni Jesus ngadto sa langit. Mga igsuon, kini bitaw ang ebanghelyo ron, maigo magyud ta niini. Tungod kay ang ato manggong pagkaila sa Ginoo malagmit kutob lang sa huna-huna apan wa gyud kaayo makatuhop sa kasing-kasing. Kung tagaan natong example mga igsuon, kinsa ang usa sa mga nakailagyod pag-ayo, dunay kasinatian sa Ginoo, dunay experience of God. Karon, kinsa may atong gipasidunggan niining maong kapilya. Si San Isidro Labrador, usa ni sa Kaminyo, duna si asawa, duna si anak, nagpuyo og yanong kinabuhi, usa ka mag-uuma, apan nasantos man lagi. Gani, kung wa ta masayop mga igsuon, si San Isidro mao'y nag-una sa daghan kaing fiesta, lukop tibuok Pilipinas. Pagkadaghanang nagpista ni San Isidro, nganuman, daghan man kanato nga ang original nga trabaho, panguma. Pagtikad sa yuta, di nagtudlo sa kanato nga bisan unsa ka ordinaryo sa atong buhat kun ato kining himuon sa kinasingkasing gayod kini maghatod kanato sa langit. Si San Isidro nagpahinumdom kanato mga igsuon nga dili di ay requirement ang atong civil status or unsay atong kahimtang sa katilingban aron ta malangit. Apan diri day ta magdaog sa atong paghigugma ug sa atong pagtuman sa kaubuton sa Dios. Mga igsuon, nakapangutana baya ko sa kong kaugalingon, ngano gyud kahang nagpari ko? Dunay mangutana nako, Padre Ruel, nganong nagpari man ka? Di gyud ko katubag diretso mga igsuon. Ang ako ra ikatubag, moingon ra gyud ko kay si mama, di man musugot magmadri ko. Ha? Di ko katubag na mga igsuon, nakapangutana ko ba? Labi na rong panahon na nakapangutana ko. Ngano kang nagpari man ko, no, wa may nagsugo nako. Sa nakailas kong mga ginikanan, si mamag papa nako, sayo kay na sila nangaminyo god. Unya nagdako ko nga di kay na sila hinambahon, dili kayo. Apan pasalamat lang ko nga dunay mga tao nga kanunay magdaan ako sa simbahan. Hangtod nga nakamata kog buot, nakaingon ko unsa kahanog musud ko sa seminaryo, hangtod nga napari ko. But even until today, I always ask myself, ngano kahang nagpari man gyud ko? Nakarong panahon na mga igsuon, unsa may kapuslanan sa kong pagkapari, kunway mga tao nga akong misahan. Nakaingon ko sa kong kaugalingon, as long as dunay mga tao nga akong misahan, mupadayon ko pagmisa, bisag duha, ngadto tulo, upat, lima ka tao. Kay ngano man, mao man ni akong paagi mga igsuon, pagpakita sa akong gugma, ngadto usab sa Ginoo. Gingon pa bitaw na, if you truly love someone, you are ready to make a sacrifice for the one you love. Kung ang usa ka bana tinuod nga nahigugma sa iyang asawa, mo sakripisyo gayud siya.
ang asawa nga nahigugma sa iyahang bana, bisan usahay di niya masabot ang iyang bana, mo sakripisyo gayud siya tungod og alang. Nagkuhitay mamudiha. Ha? Klaro kay nag-away-away mo, no? Ha? Dali asa kuno na ko makakita. Kanang pari lagi numero 1 ng himantayon. Ha? Mo man ang mga igsoon, naagyo na kanunang sakripisyo, dili kay kung mag-away, abuwag dayon. Mag-away, ngita deglain, ngita degbatanon. Ay nalanta. Ha? Ngita 43. Ha? Mo mita na mga igsoon, no? Mo ang Ginoo, usa may ang gisod sa ebanghelyo, kun kamo tinuod nga nahigugma kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Gikan sa napulo ka sugo nga gihatag sa Dios ngadto kang Moises, iyang gi-translate, iyang gi-summarize into 2 greatest commandments. Love one another as I have loved you, and love God, no, with all your hearts. Mga igsoon, ang tinuod di ay nga sukdanan sa pagtuman sa sugo sa Dios, mao di ay ang atong gugma ngadto kaniya. Kun usa kadako ang atong gugma sa Ginoo, andam ta sa pagtuman sa iyang mga sugo, no? Mo na nga kiniuntang fiesta karon bitong panahon na, usa sa akong nakatunan nining panahon na ron, duha na magyuta kabuan kapin nga ani ata niining maong kahimtang, niining maong krisis karon. Karong panahon na mga igsuon, ang gitudlo bitaw ron, sama aning magfiesta, nga mahimo daing sa ulugod na to ang fiesta, bisan dili kay tatantong maglingaw-lingaw, og ato lang kining ipaagi diya sa pag-ampo og sa pagsaulog og misa. Katong Birnis, pista mas talamban, doon na ba'y namista nyo dito? Doon na ba po'y nanong o kinananay? Ha? Wag yun. Pero padayon gyapon ang misa mga igsuon. Mao bitaw ni hinungdan, ato gining gibalik-balik, ug mao ni rason nganong atong gida ang mga misa ngadto sa kapilya. Huping nga, bisag gamay ran tao tingali ang makasimba, apan ang maong community nga dunay misa, makadungog sila, oy, kiniuntang misa, maghatag ni namog paglaom. Kiniuntang misa, maghatag ni namog kadasig. Muraman tag naluya pag-ayo ni ining tanan, nining maong hitabo, labi na ron nga gi-extend na sad ang gitawag na tog ECQ, padayon ang pagsaka sa kaso sa COVID dinhi sa atong syudad, nan karon moingon ta mga igsuon, one of those essential service that we can offer to our brothers and sisters is our prayers. Mga igsuon, dili unta nato mura bitaw i-discredit or atong maliiton or ato bitaw murag di tagaan pagtagad ang pag-ampo. Kaya bisan kinsa rong panahon na mga igsuon, basta naas ka kuyaw, di gyud malimot sa pag-ampo. Unya unsa man, unya ra dayta mag-ampo kung naa natas kalisdanan. Kung naa atas kalipay, di ta kahibang musangpit sa Ginoo. Mo nangutana ko kaganina, kadtong mga casual friends, kutubra lagi to sa pag-ila-ilas Ginoo diha sunahuna, apan wa gyud to makatidlom, makatuhop diha sa kasing-kasing. Busa kun atong balikon ang iyang gisulti, mingon siya, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mipasalig sa pagingon, nga dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara tungod kay mubalik ako. Kanindot ani nga mong pasalig mga igsuon, pasalig nga ang Ginoo nahigugma kanato ug iyat ang gitudluan sa paghigugma sa matag usa, kay giingon pa kita nga tinuod nga nahigugma sa Ginoo, sayo na lang alang kanato ang paghigugma sa atong isig katawo. Amen.